Sa paguli sa mga stranded OFW sa ilang tagsa-tagsa ka lugar, dunay uban nga wala malipay sa lugar kung asa sila gibutang alang sa mandatory quarantine. Atong sayron ang detalye niini pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, usa ka OFW nga taga Balingasag, Misamis Oriental ang mireklamo karon. Human nga ang isolation facility nga gibutangan kaniya hugaw og wala kuno sa ayos. Pinaagi sa social media, nagreklamo ang usa ka OFW nga taga Balingasag, Misamis Oriental dihang maot kuno og wala sa ayos ang isolation facility nga gibutangan kaniya human masundo gikan sa pagka-stranded sa kauluhan. Sumala pa ni Junril Gamba nga gikan sa pagsundo kaniya sa airport, gilayon siya nga gidala sa barangay isolation facility alang sa mandatory 14-day quarantine. Apan wa siya nagdahom nga ingon ani diay ang iyang kapuy-an. Daw susama kuno sa bodega ang iyang isolation facility kay wala kuno kini na plastar ug aduna pay mga karton sa palibot. Okay lang naman sa akin kahit walang ventilador. Basta lang malinis, hindi yung gano'n na may mga cobwebs ako nakikita, may pusa pa sa ilalim, sobrang dumi ng sahig. Walang maayos na kahit sana temporary lang yun, dapat sana yung kaaya-aya naman. Kahit walang ventilador, okay lang, basta maganda kasi wala pa rin CR. Gikasubo sa barangay kapitan ang maong reklamo sa OFW tungod dili kuno makatarungan ang mga pulong nga gipagawas sa social media. Labi pa nga temporaryo lamang kuno ang maong facility nga iyang gipuy-an kay ginahimo pa ang kabalhinan niini. Hindi na nagustuhan yung facility namin na temporary dito. Ito makikita ninyo. Ito mayroon isang higaan dito. Mayroon pang isang higaan dito. Ang ginawa niya, nag-post siya, pumunta siya doon sa may karton. Doon niya ginawa ang pag-post niya na marumi daw. Samantalang maraming porsyon dito na hindi marumi. Sumala sab sa LGU sa Balingasag nga aminado sila nga naglisod ang ubang barangay sa pag-andam silang barangay isolation facility. Busa na ngayo sila og pasaylo. Hinoon, matud nila nga sa karon na aksyonan na kini nga problema. Andam sab kuno ang ilang municipal isolation facility nga mamahimo lang gamiton kung ugaling dunay bation nga simptomas sa COVID-19 ang usa ka pasyente. May mga barangay na karamihan is mayroon ng facility. Pero may mga barangay na pa lang, hindi pa kumpleto. May problema yan kahapon, nangyari yan kahapon dun sa Mambayaan ba? Na pagdating ng OFW, hindi pa tapos. Sara, pasalig karon sa Balingasag LGU uban ang Misamis Oriental Provincial Government nga dili na mausab ang maong panghitabo tungod ilahang prioridad ang kaayuhan o labi na sa kini nga mga repatriated nga individual nga nagauli dinia sa probinsya sa Misamis Oriental. Sara. Daghang salamat, Cyril Chavez.